Ang bugtong matuod nga Dios mabasa sa Salmo 115, 1 hangtod sa 12. Pan sa dili pa, subscribe ug pinduta ang bell button igsuon para updated ka sa akong mga videos. Ang bugtong matuod nga Dios, ikaw lamang o Ginoo, ikaw lamang ug dili kami ang angay pasidunggan tungod sa imong gugma nga walay pagluban ug sa imong pagkamatinud-anon. Nganong mangutana man kanamo ang kanasuran, hain ang inyong Dios. Ang among Dios atua sa langit ug iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Diyos hinimo sa plata ug bulawan, mga binuhat lamang sa tao. May mga bakba sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalunggan sila apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimhot, may mga kamot sila apan dili makahikap, may mga tiil apan dili makalakaw, ug dili gani sila makatingog. Ang nagbuhat sa mga Diyos-Diyos ug ang mga Diyos-Diyos managsama ug mauusab ang misalig sa mga Diyos-Diyos. Katawhan sa Israel, salig sa Ginoo, nagtabang siya ug nanalipod kaninyo. Salig sa Ginoo, kamong mga pare sa Dios, siya ang nagtabang ug nanalipod kaninyo. Kamong nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo, salig kamo kaniya, siya ang nagtabang ug nanalipod kaninyo.